Abi ba nagog lugar yung masandaw sa sagingan masandaw sa day. Kapay sa kabulig. Ang angan kayo, ingon mo kayo. Ay, sa saging ay ra. Abi kayo, abi nagog lugar yung masandaw sa saging masandaw sa day. Ay sa kabulig, pwede magamayag bulig. Lingon pa. Aron sa sunahan. Mapay pamamuso. Nasa usang ring, usa ka punuan sa saging, masay pagpamuso. Papagi bunga, nasay na munga, linghod pa. Nasay papamulinghod. Perti puso pa. Kita rin, silo na tayo, init man. Literal panahon na tayo. Mga sugarol. Nagkuyog ko rin doon mga kagwang dako. Mga sugarol mga naong. Gahit ko wala kadaw. Kumintin 65. Sus, usa ka buwan, 2 ka buwan, 3 ka buwan. Hapit na mo tuig ko kadaw gani. Among sila ni, ako rin mapildi. Apil sila kapildi. Ay, libod ay. Libod ako rin ilaron. Ako rin mapildi. Manang angay mo tanan, puro mapildi. Kaya akan siya ko ani, ako rin mapildi sila di. Sugarol mga naong patad sila ani. Tago ko niya. Mayo pagkatago. Sino sa pila ni? Duwindi ni, Duwindi. Mo ni si Duwindi. Angan aning Duwindi si Winok. Si Winok ang bagitang Duwindi. Manghatag numero si Winok. Manghatag numero. Makadaog sila ni. 2 kadaog. Daog-daog og mayo. Pildi nila ni. Daog sila ng hona. Pero sa pagkatinod, pildi ni. Asa ka magagong. Abot mga to. Tara, doon na lang. Siguro mga naong. Inglad kiniron. Ako rin mapildi. Gaangay tas pildi eh. Usla naman yung mga pildi ta. Mga pildi ta tanan. Pildi pre. Kita pre. Pildi tas tari pre. Wala tayo balungan ka rin. Patay tas yung sawa rin pre. Kasi may pre. Sana siyo na nila pili na kuha ni pre. Kakwet pre lahat daw. Pastilong tayo yung unahan pre. May kaya pre. Nabinlan mag-sinsiyo pre. O ko, wajis sinsiyo pre. Hurot. O ay pamite. Sulte pagkagari na pre nga naari kay. Naari kay sinsiyo. Pag-iplite na na. Lakop sila yung atong lakawa. Ako na pa itong bugas. Alas na, muruto na itong kunday. Gube. Bugas. Sakto na ni bugas na ko. Ika na hurot yung mga kwarta sa tari. Naay sinsiyo. Plite pa na ganila. Kapoy na itong lakaw ni. Sa may mahay na ito pagi na. Magpatad na tali sutres yun. Ikaw, tama kay kwarta niya. Oo, patad ko. Aram ka. Puno na eh. Mahos na pa eh. Silita pa eh. Sa may mayo na ito eh. May tagnay mo hatag na ito. Milagro nga numero. Sama sa ito buhaton na ito eh. Wala iskot numero sa tres. Maski na sa taan ni ron. Papanahon na ni. Sana. Ako ni ilaro ni ilabay ko nila. Kay ako man si kanang Duwindi. Ako si Duwindi. Buhaton ba eh. Winok. At siya ganas tagiya. Ihanin mo eh. Sundaw kayo. Wali saging. May tali beligjik saging uro mga kwarta ta. Pili dito sa tarik le. Ihan na to ani ron eh. Tama lang. Tama ron. Ako ang nagpuyo ng mundo. Ako ang Duwindi. Ang ako nga si Wina. Ako ang muhatak numero. Si Wina ko. Ako ang Duwindi. Nagbantay ng bungtot. Ang mundo. Ako ang Duwindi. Naghanlag si Wina. Ako ang bangitang gamhanan sa tanang Duwindi. Winok pre. Hintinana ninyong numero ang makadaog mo. Masulbad ang inyong problema. Saka na pre. Daog mo na hintinalan ng numero. Kaya ako tagsara ko muhatag numero. Kamu akong noyunan. Kaya mura mong mga buutan. Dua tikit sa pre. Tara. Tingin yung bundok pre. Naman sa gilaboy ganiya. Ako ang gamhanan sa tanan. Tara. Gamhanan ko sa tanan, Duwindi. Kaya ko ang ilang gipili. Gihimong hari. Migo. Sa tanang Duwindi. Pilam ni ka. Si mana ni namo upat na migo. Hintinalang. Sabing dugay. Dili na madali. Dili na sa na madugay. Hintinalang. Kadaog lagi mo. Ay gamhanan ko. Kabawi ka sa pildi ani pre. Nya, ato nga patdan. Sa pa man de. Patdan ni pre. Patdan na bag. Ako ni hurot ko sinsiyo, bahala ko. Mahuwa na ko. Wala ko sinsiyo. Pati nila ninyo mo makadaog. Kay tagsar ko matag numero pati nila ninyo ayaw yung dugay-dugaya. Pila magsimana ani migo. Labing dugay o sa simana kapin. Pati na yun, masulba na inyong problema. May kinapa ko sinsiyo. Tinuod Ni sa pre. tres. Tinuod. Sabi pamilya sa ako pre. Tinuod din pre. Kay kuan kita tao dire pre. Duwindi din pre.
Sara ko magpakita. Og istorya rin makita. Istorya pero tinuod ni nga naa si Wino kay puyo ni bunda. Ako ni Hurot patad. Pre, ni Hurot nagpatad pre. Ako pre. Mangutang ko ni pare na to Osyong. Ngutang ko kwarta kay patdan sa ako pre. Hotdog ko nang tibuok patad ang surtesan sa Balamban pre. Salamat. Gundo gid pre. Wow, gid ni ko ano. May tao. Kita tao pre, tingog mo di pre. Tingog mo di pre. Nago ni. Tara pre. Tara pre, ini ka. Ato tao na. Ato na. Balik. Pre, ini pre. Sura ni. Gaya. Sura ni. Duwindi dito. Duwindi dito para mangay tas kapil day. Kansi tapi dalam kaya ko rin pilih lah day. Garun to genang. Ilad gud. Sura duwindi. Tak ada lagi. Alip pilih bisa lingaw. Ala dulu. Araw to kenang kay. Sige kog minti na to. Tigos gawas na miro. Pilo to kabinti na bagi bos. Pildi gid. Pildi mo sila. Mga kagwang, sugarod mga naong. Malis man. Huwag tago mo na sad. Tago. Ay. Patay pre. Dok semana na tong. Mininti na pre, usak semana na to tong. Ingon pre ya. Gidua ka semana na ko minti, dako pildi ako pesos. Oh no. Suwerte sa Balamban, mo kong gi patay natay pre. Tinuod ba kaning hindi hadre pre. Uwi ka na binuang to pre. Ambot lang ana pre. Punto man ta ana noon. Sus dako pildi na ko ang puntura pre. Tinuod ba ka na diwindi na pre. Ambot lang ura ana. Ikaw way sinina, ako way sinina. Palingat ta. Ang balay na mo, baligya man ako. Kapuawa nga sad. Palit ko rin numero 1, natay. Tinuod ba ka ni? Distingan yung labay mo, tinunto mo itong hindi ito. Minog na. Radyo rin ko na madunggan. Distingan itong labay mo. Kejar to pre. Kejar to pre.